Mayong adlaw katawhan sa Dios sa Archdiocese sa Osamis. Akong timbaya sa mga mag-uuma ug mga mananagat. Atong iampo sa kanunay ang ato nga mga political leaders. Labi na ngayon ang atong nasod. Bisan kita tingali wala ganahi sa atong presidente, pero kinahanglan ato siyang iampo. Kay sa panahon nga magsamok ang atong gobyerno, tungod kay siya wala giyahi sa Espiritu Santo, tungod kay dautana ang iyang ginahuna, kinahanglan nga ato siyang iampo aron pukahon siya sa atong Ginoo. Muna nga atong iampo atong presidente bisan dili ta ganahan, kay ang ugma sa katawhan, ang ugma sa nasod nga Pilipinas, sa nasod nga Pilipinhon, anaaman sa atong presidente. O atong iampo nga magtinarong atong presidente nga dili na mosobra og loan og mga kwarta, tungod kay og iya pong ipanguli ang mga kwarta nga gikuha sa mga lain nga mga departamento. Atong hinumduman ha nga iyang gipirmahan ang budget, pero doon na po siya gibito nga giingon 38% lang, pero ang 62% nga gitawag og unprogrammed appropriations, 62%. Na mao niya sa tingali ni ang mahimo nga kining korupsyon. Muna nga atong iampo nga kining mausab ang hunahuna sa presidente, o kining giyahan siya nga magtinarong siya siyang pagka-presidente. Anyway, mao gyud ni ang atong pangayoon. Karong adlaw Miyerkules, una nga Miyerkules sa bulan sa Pebrero, o pizza 4 nga pizza. Busa karong adlaw ang atong ebanghelyo, atong kutloon sumala sa ebanghelyo ni San Marcos. Si Jesus mibiya nitong dapita ug mipauli sa Nazaret nga iyang lungsod, ug mikuyog kaniya ang iyang mga tinun-an. Sa adlawng ipapahulay, miadto siya sa sinaguga ug nagtudlo sa mga tao. Daghan ang mga tao didto, ug sa ilang pagkadungog kaniya, nahibulong silang tanan. Busa nangutana sila, diin man niya hikat-uni kining tanan? Unsa mang matanga sa kaalam kining nabatunan niya? Ug giunsa man niya paghimog mga milagro? Dili ba siya mauman ang panday nga anak ni Maria? Ug igsuon nila ni Santiago, Jose, Judas ug ni Simeon? Dili ba iyang mga igsuong babae ani aman dinhi magpuyo? Tungod niini wala sila mutuo kaniya. Ug mingon si Jesus kanila, ang propeta gitahod sa tanang dapit, gawas siyang kaugalingong lungsod ug siyang kadugo ug sa iyang banay. Wala siya makahimog milagro didto gawas sa pagtapion sa iyang mga kamot, niadtong pipila ka masakiton ug naayo sila. Natingala siya pag-ayo nga wala sila mutuo. Unya miadto si Jesus sa tanang kasikbit nga balangay ug nagtudlo sa mga tao. Ebanghelyo sa tong Ginoo. Daygon ikaw o Kristo. Mga igsuon, ato yung hinumduman ha. Nga ang atong Ginoo, kanabang matinud-anon yun siya sa iyang pagkatao. Ang atong Ginoo, atong hinumduman ha, nga Jesus is truly human and truly divine. O sanglit siya, matuod man nga tao, sa iyang pagsuroy-suroy, mipauli yun siya sa iyang lungsod. O human siya, o miabot ang adlaw nga ipapahulay, miadto siya sa templo, miadto siya sa sinaguga, o didto nagtudlo o nagampo siya. Ato yung hinumduman nga, kanabitang pahinumdum kini sa ato nga mga teachers, sa mga public schools, o sa mga Catholic schools, nga dili na to duaan ang atong pagka magtutudlo, nga magtinarong kita pagka magtutudlo, kay ato mang hinumduman nga nagdawat ba tag sweldo nya kung ikaw kining nagtarong og tudlo, malipay kag yun nga mudawat sa imong sweldo ug magmalipayon ikaw nga mukaon. Pero kung di ka nagtinarong og tudlo nya dawat lang kag sweldo nya imo ning gipakaon sa imong mga anak ang imong sweldo, kay nipalit kag sudan ug uban pag gigamit imong sweldo pagkaon, unya sa tupa imong gitudloan, imong gitamnan og mga dautan nga panghuna-huna ang imong mga anak, kay wa man ka magmatinud-anon sa imong pagpang-alagad. Mao na ang atong Ginoo
miadto sa sinaguga ug matinud-anon nga gatudlo. Kini usab hagit sa ato nga mga magtutudlo nga sila mo himo sa matinud-anon nga pagtudlo ug pagpang-alagad. Ako sayod sa mga public schools kay akong mga igsuon nga tudlo man, doon naman ko igsuon nga kining unom ka buok mga maestra. Unom ka buok mga maestra, pito di ay unom kay akong igsuon ka magulangan, abogado man to niya, nagtudlo po siya, pero mga maestro ug maestra ang akong mga igsuon, unya dunay usa ka midwife, nga ako na pare, pero magtutudlo gyapon sa to pa magtinarong yung tagtudlo. Kay kung kita magtinarong og tudlo, panalanginan ta sa Ginoo. Unya sa diha nga gatudlo na siya, ang mga tao nga iyang tagilungsod kay didto gud siya, mipauli man siya sa iyang lungsod. Uy, ang iyang tagalungsod kay di man mo dawat niya. Kana bitawng kung ikaw ba kana bitawng gi-underestimate nimo ang imo nga kining imong silingan, nya na imong doktor, nya murag dili ka mo salig. Mao po ni ang nahitabo. Tungod lagi kay mo ni gitawag og familiarity breeds contempt. Kana bang kung pirmi mo nag-uban, pirmi mong nagkita, murag usahay, di ka mo salig sa maong tao. Pero kung imo na siyang hatagan sa pagsalig, daghan pa ka og makatunan. Ug mao kini ang mga tao, mingon sila, diin man niya hikatuni kining tanan. Unsa mang matanga sa kaalam, kining iyang nabatunan. Giunsa niya paghimo og mga milagro. Mingon ang atong Ginoo, ang propeta gitahod sa tanang dapit, gawa siyang kaugalingong lungsod ug sa iyang mga kadugo ug sa iyang banay. Mao man gali nga kana bitaw ikaw kanang pari ka, usay ang uban nimong mga ubang mga labi na igsuon uban pa, murag di man kaayo murag kanang dili wala sila, di sila kasabot. Ya, pero ang ubang mga tao bukuan gyud noon mo respeto gyud nimo. Mo lagi na basta kada bitang permi mo mag-uban, mukaon mo parehas mo gikaon, maglakaw mo nga mag-uban. Mura pag mawala imo mura imo ka kinsa man ni siya. Pero hinaot nga kung mag-uban mo permi kini hagit unta kini nga mulaw ang inyong paghinagalaay, mulaw ang inyong paghinigugmaay, mo na asawag bana, mga anak, dili ba kung permi ka makig-uban kanang niya mulawong yun inyong paghinigugmaay, ang mga anak po, mo respeto yun sa mama ug papa. Pero lain manigo na katong hisgutan, si Jesus, nga gatudlo, sanglit ilang tagilungsod nila, murag wala sila mutuo. Muna nga, ato yung hatagan ug pagtahod ang ato nga mga magtutudlo. Ato yun nga hatagan ug paminawon yun nato ang ilang nga gisulti. Si Jesus nagtudlo, si Jesus naghimog milagro, apan ang iyang banay, mismo ang iyang mga igagaw, wala mutuo kaniya. Ang iyang mga kadugo o sa iyang banay, wala mutuo kaniya. Mao na nga, kini gapahinumdum ka nato, nga kita kinahanglan mo hatag gayon sa atong 100% nga pagsalig sa Ginoo. Muna kagahap atong miaging Domingo, mingon jud ko nga kanabang tungod lagi kay naghisgot man to bahin si propeta Zefania naghisgot nga ari kamo mga tao o batunin ninyo ang pagkamapaubsanon. Ari kamo o inyo nga isulti ang kamatuoran, ayaw kamo pamakak. Ari kamo o inyo nga hatagan sa mayong pag-atiman ang inyong mga karnero. Mga nindot kayo ba? Nindot kayo mga gisulti. Nga sato pa di ay nga ang pagkabalaan mahitabo kung atong buhaton ang ato nga mga responsibilidad. Mahimo kitang balaan kung ang ato nga mga responsibilidad kinasing-kasing atong gihalad ngadto sa Ginoo. Sa ako nang gikaingon, ang mga tao wala mo salig, wala mo hatag sa ilang pagtuo o si Jesus bisan pa ni ana siya
mipadayon lang gihapon sa pagpang-alagad. Wala nun siya mohimo og daghan nga mga milagro apan iya gihapon nga giayong mga masakiton o iya gihapon nga gitudluan sila. Kanabang wala gyud siya muhunong sa pagpang-alagad bisan daghan o wala ang mga tao nga mutuo kaniya. Hagit usab kini nato nga bisan kung tingali usahay kada bitang sa mga Binisaya pa gi-small lang kanila pero padayon lang sa pagpang-alagad kay kining kung kada bitang mura bag nagtuo sila nga pariha lang mo pero di gyud mo pariha gud kay labi na nahimo kang engineer, nahimo ka nga maestro, nahimo ka nga nurse ug uban pa pero wala sila pagsalig nimo pero sagdi lang padayon gyapon sa imong pagpang-alagad. Ang punto diya sa itong ebanghelyo, mao gayod, nga bisan si Jesus, wala hatagi sa katawhan sa ilang pagsalig, apan siya, wala muhunong sa pagpang-alagad. Siya, nagpadayon sa iyang paghalad, sa iyang kaugalingon, kay iya manggigugma ang katawhan. Kung doon natay gugma, dili gyud mausab ang atong pagpang-alagad. Ang gugma, mao'y sukaranan, aron kita magmalipayon sa atong pagpang-alagad. Mao na nga sa imong pagpang-alagad ayo pagunahuna og kwarta, ayo pagunahuna og salapi. Kung moabot, salamat. Kung dili moabot, salamat lang gyapon sa Ginoo. Kay ang Ginoo ray maoy mo panalangin kanimo. Mao nga sa pagpang-alagad tagay gugma. Sa pagpang-alagad ihatag ang imong kinatibuk-an ug ang Ginoo nga gatan-aw sa imong pagpang-alagad nga puno sa gugma, ikaw iyang panalanginan. Si Jesus wala saligi sa mga tagilungsod niya, apan siya mipadayon sa iyang pagpang-alagad. Kay ang iyang pagpang-alagad naputos man sa gugma. Ang sukaranan sa iyang pagpang-alagad, gugma. Ug mao nga iyag yung gipuy-an ang pagpang-alagad. Wa siya magunahuna siyang kaugalingon. Wala siya moingon nga wa siya masuko, nga wala mo tuo kaniya ang mga tao. Iya lamang gipadayon ang iyang misyon. Ug busa ikaw nga namati nako, padayon sa imong pagpang-alagad. Padayon sa imong kakugi. Padayon sa imong pagkamanggihatagon. Kay ang Ginoo nga nakakita sa imong pagkamanggihatagon o sa imong pagpang-alagad, siya rapod ang mupanalangin kanimo. Igsuon, ang mayong balita ang umang pulong ni Jesus, ang ngayang pamation, pamalandungan, o paningkamutan nga mapuy-an. Bulahan ang tao nga namati sa pulong sa Ginoo, sama siya sa kahoy nga gitanom, daplin sa usa ka sapa, kansang dahon dili gayon malaya. Tempo sa timbunga, siya mamunga. Igsuon, ugma na usab. Usbon ko, ang ato nga kuta, atong ibutang diha ang bust ni Father Jose Docos, ang pioneer, ang midala sa Birhen sa kuta. Usa ka na katimaan, agi og paghinumdum sa ato nga kasaulugan sa ika-75 katuig nga nahimo kita nga lokal nga simbahan. O ato usab nga ayohon ang ato nga friends, ang ato nga koral din sa kuta, aron inigtan-aw nato maka malipay kita nga magtan-aw ug sanglit kana man ang pinuy-anan sa Ginoo sa mahal nga og sa mahal nga Birhen Maria ato kining nindoton ug kinsa katong nakadungog paambit, salamat kaayo. Bisan pila ka jutay salapi, salamat kaayo. Ako ta kamong hangyoon, tuktuko ng inyong mga kasing-kasing o hinaot nga mutabang kamo, sulti lang si Father Jason Panagiton. Ang pangaliya sa mahal nga Birhen Maria, nagisangpit sa mga misamisnon nga Birhen sa kuta, ang Ginoo magapanlalangin kanatong tanan. Sa ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Padayon kita nga moadto sa kuta, sa Birhen sa kuta, atong isulti ang ato nga mga kaguol, atong ihalad ang atong kaugalingon ngadto sa Ginoo ug sanglit si Mama Mary, ang Birhen sa kuta, mao man usab ang atong inahan, ato siyang bisitahan. Padayon kita nga mag-ampo, kay ang pag-ampo
mao'y kusog nga mohatag kanato og usa ka espiritual nga kusog aron mopadayon kita sa atong panaw padulong sa gingharian sa Dios. Pray and never stop praying. More things become possible because of prayer. God loves us all, kay kita mga tao nga midangop kaniya. Padayon sa atong pagtuo, hupta nato ang atong pagtuo, kay mao kini ang mohatag kanatong paglaom. Never, never stop praying. Mabuhay ang katawhan sa Dios.